Ako G-Prox! Ako G-Prox! Ako G-Prox! Tirada mga choy! Wala ge! Pero ako, na ako'y tirada! Break! Madisgrasya mga sakay! Wala na! Nindot na kagdulaan si G-Prox! Gipalitan sa iyang mama! Maibog yung mga choy! Ano ba? Klaro kayo! Ipaibog din ako na sa ilaha dito, abay! Or ako ang pasopan sa ilaha! O kung sa ilaha dito, at doon ako sila, be! G-Prox na idulaan! G-Prox na idulaan! Wow kayo, boss! Para! Unsa mo nagdulaan ra sa bata, bay? Nalagi siya sakyanan! Hala, nindot kayo. Lamia yung barguhon na oy. Nagpapalit pa ko gingana sa kuha mama sa una o katong bibi pa ko. Wala ko gipalitan. Pero may panambata kay gipalitan siyang mama. Ako din ang atikon ba kay. Nindot ka magsakay-sakay si G-Prox sana ba magnginging. Dobi. Oy, bata. Hala, dili na English ba, Bisaya na pod. Waya daw mo? Usa man ni English Bisaya. Kuan din siya. Kunyo, perma ko ano yung sakyanan, be? No, split my side. Yes! Imo na niya akong karo, ako'y sakyanan, yung sakyanan. Tara! Dali! Wala na ba, nanay sakyanan si G-Prox? Wala na ba, nakailad na pong bata ba? Pukuya yun na yung G-Prox, oy. Kapuya po magsigig dalaan niya, oy. Matulong ko sa unahan, be. Hala! Usa man ni? Mapa ni Gini always. Dobi? Unsa ka ni boy? Unsa ka nakasulat ani no? Dobi ako daw silipon dobi. Hala, mura man ni love letter nga pareha sa una. Ablihan daw nako ni be. Oh shit. Wow! Mapa man ni! Hala! Murag gitawag na po siguro si G-Prox para mahimong treasure hunter ba? Ako din subayon ba? Kaya murag dali ra man ni mapa ha? Dali ra jud ni ba kayo? Nay kahoy! Nay sapa! Nay karsada! Hala! Murag dito man ni ilaman ng nardo katong stricto klaro kayo! Ako din ni surbihon dito bisag na ah! Atundo na ko be! Mapa! Hop! Hala! Ay, bugnot ka na sa kang lugar eh. Nasi manong dardo bay ng limpisa. Unsaon man ako ni bay nga naaman sa iyang yuta. Nya stricto kayo ang tag-iya sa yuta. Di na ko ni makuha ni na Adria sa mapa. Murag nindot trabya ning nasa mapa bay kayo. Dako kayo guys. Murag mao jud ning buda siguro nga namikat ba. Kumangon din ako ni. Ay, bantay lang dito magsigig trespassing dito nga mga bata. Sige panguhag prutas. Ulay dili mo nang hid sa kuha. Matigbasan jud na nakuha ning height na ko nga sundang. Hala, patay. Murag ako masiguro na bay kay nagalaag ko diri laman ng nardo unya diri ko tigsiaran usahay. Tapos iya mga prutas kay ako ang gipang baligya sa eskwelahan kay ako ang gipang dula og taksi. Murag delikado yun ba og makitaan ko kay murag init kayo siya oh. Ako asa ning paabuton nga mahuman ni manong nardo be. Matulog sa ko diri sa plane. Maron, mura magnay naghagok. Ato na nako be. Hoy, dong. Nagunsa man ka dire? Lakol, natulog. Ganon dire man ka natulog nga trespassing ka ba? O sa trespassing kol, natulog ra gani ko dire bawal na matulog kol. Luganan ba dire? Murag ikaw tigpangawat dire sa pakong prutas ba? Unsay prutas? Unsay kawat? Isuga ni mo kuloy. Dali ra jud ka matigulang ana ba? Unsa man day tuyo nimo dire adi ay? Nganon dire man ka nagtulog-tulog? Unsay tuyo nako kol? Nagpaulay kay gikapoy. Dagan kay sulugoon sa balay. Agay! Brad kasi G-Prox kol no. Bilin na ka sa kuha kol. Uya jud aning bata oy. Pero unsa man imong papel gigunitan? Asa kol? Kini kol? Pangilo. Ay puti ka may ikaw dito gibangan dire ha. Nakatama ko ganiha ba nang hagbas ko? Ayaw kol. Balik ring bata ka kay masakpan ta kasunod iluhan jud ta kag sundang. Yati, sala di mo libang di bay may pagbulan ako gibutangan og lubot. Yatis, imbis makuha no. Hapit ta man jud to. Nganong ihagok mo puko bay? Tungod jud sini sa kadako na ko ka ba? Dako
na kay kugtian. Magpagamay na siguro ko sunod, mag-exercise na ko. Gusto yun ako ni makuha ning naa sa mapa ba? Dili yun ko katulog ani kay gold min dun niyo, klaro kayo. Kay na isa pa, na kawayan. Unya, na IX doon sa kawayan. Ilan nung nardo dyan iba? Distrikto lang dyan kang kayong tag-iya, dili pasulod. Dili yun pwede og dili ni nako maadto karon. Ako dyan yung pangitaag pa maagi. Kaya og dili na ko ni makitaan. Dili dyan katulog si G-Prox. Lahi ba ni batang bugoy no, nangandoy nga makwartahan. Para dagan og luxury car. Og makapalit og Raider 150 og maka chicks. Para makapareha sa pangandoy ni Berto. Maka Superman. Ato na ako ni Be. Kaya basig wala na si Minong nardo dito. Gi. Isa. Naglain man akong tiyan bay, maligbang sa kubi. Yote, may tugula na sinong nardo bay kay. Para maadto na ko ni nasa mapa. Hala! Lain na sa kong tiyan. Ayun sa may nakaon ako ganiha ha. Si Manong Nardo ram na tiglibangan sa iyang yuta di ay. Dili ni pwede. Siya ram din nalibang di ay. Unya, ako gikasapan ko niya kaniya. Unfair kayo. Ato na ko ni Be. Nong. Oh, ito ram na tiglibangan di ay. Asa mang ustisya ni? Si justisya nga ako man ng yuta. Imuha lagi yuta pero niingon mo ka nga dili pwede malibang dire. Bitaw no? Ayun ganiha pero sakit man kaya kong tiyan. Dapat nung niuli ka sa inyo ha. O dito ka nag-CR. Uli dito ka. Istot ning bataan ni naglain pa akong tiyan sa muksamukod pag jud ko. Hawa diri bay, hawa lakaw. Dili jud nung. Dapat dili kumawa dire kaya ako aning bantayan. Uli dito sa inyo ako dito ati wasog libang. Istot ning bataan ni sa muksamuk jud ko sakit kaya akong tiyan. Unsa man nung? Kuhaon ko ni mo sundang ron, iluhan ti kani mo ang sundang kay obya ni giingon nimo ganiya nga ug malibang diri sa yuta iluhan nimo ang sundang. Suko jud kayo. Uli na ko. Wala na ba? Naisahan ako si Manong Nardo. Ako ano na yung pangitao na yung naasa mapa, be? Bulawan. Mangita sa kudri og sign, be? Bulawan. Diri ako to nabitang na ay ikso. Bulawan. Hala, naay sunog nga kahoy, bay. Murag karaan naman kaya panahon pa man siguro ni sa hapon. Murag sign yun siguro ni ba? Basig nga adri sa ubos ako na pangitaon ri ano, be? Hala, patay. Ang kahoy na ay drawing nga unggoy. Unggoy man yun niyo. Unya ang unggoy. Hala, nagtudlo dapit sa kawayan. Ako daw nang anakong kawayan, be. Hala, naay bakal. Sign man niyo. Doon na kay treasure diri ba? Asa ka dapit ang treasure diri? Nagtudlo man ni sa kawayan. Hala, para. Kwarta! Makakwarta na yung si J-Prox. Makasiksik ang yun. Wato na kong balay, be. Ako nang ipakita ka, mama. Kwarta na yung si J-Prox. Nakakita golden spoon. Kwarta na yung si J-Prox. Sana golden spoon. Ipakita na ako ni mama. Mama! Oh, unsa man J-Prox? Kwartaan na ta! Makapatukod na tag-nindot nga balay kay si J-Prox nakakita ang golden spoon makatsiksik si Duguan ni ma! Ay pagka na lang sa ning bataan eh. Chik-chik sa lang sa gihapoy gihuna-huna. Unsa na imuhang giingan nga golden spoon? Indaw be, patanawa daw ko. Kinigod mo o tanawa! Oh, golden spoon man o! Makaingan eh. Di ra o. Ha? Ngay! Di sa mukha na ma! Pataka ra magang bataa ka. Naman ni daghan sa tag 20-20. Nasubraan na lang sa kanay mo search sa gold ba? Iyati! Ni asa ra biya utang ko! Sakit yun na kayo mo asa bay! Nagando